hilin. Kasi kaguan, ngayon nanilong sila. Kapailag, tagasanin, pagkamangutanag sila matulido. Naluway jog ko, kanay bata. Di kanina sila na, kanina sila ambularyo. Sila kanina ko sa babaw. Kay kabuhi kung ilang anak, kanina anak ng piyanak. Nilong sila, tapos nagpareski sila kay ang katong kasabak ng bata. Yung sabak kay na, doon kang nagbalipong, yung pahuway na. Ano lang mga taga-agluto. Kay, ang bata, masinigutom na. May pag hinahinain, buhay sigado. A few moments later. Madong adlaw. Madong gabi, madong udto sa tubok kalibutan. Ito. Ito na ron. Mas maotag panahon. Magsige maghilag ang langit. Mula po na itaw. Nabot sang kinabuhi rin nga alang kalaay sigado ng panahon na bago ano na madugkog itaw. Laay bitaw kay nagano gilay ko kay di man kaguna kay naiuwan. Hindi alisod ko bang sinom ko. Ang plano gani ha palpak. Nakapalpak ang plano gani buntag kay ang gitid na malagihang man ang tatong bukbukan galing kay ning uwan man niya pong katulin kay ning uwan. Hindi ang pagpangahoy wag yapon palpak lagi. Pero okay ra. Salamat gyapon tas Ginoo kay katagan gyapon tagkuan rong panahon na. Bago tumingon ang ujuan na ganiha, dari galaag sa tatay, magsisag bangot-bot. Ano si Ja, puskasin ng tatay, ano sinasbay, ano sinas ng kamag tungnanan. Magsisag bangot-bot ganiha, kay kuno, lapok. Dihang ito bag, halingan nga. Pwede ka ulihan kanong dun, kahit junior, Gaudencio Burato. Kanang mag-uwan, magbangot-bot. Mag-init, masigbot-bot. Munang silutan tas Ginoo. Kay way kaulihan, way wabay ka ulihan, kasabot mo mag-usay ulihan, way kapilian, kay mag-uwan, magbangot-bot, mag-init, magbangot-bot. Munang hadin ito ba ganihan, namin na mga tatay na katawa. Pamating sa tayo ginag silutan tas Ginoo dani. Kay mag-uwan, may tukbang ka, o mag-init po, magbangot-bot ka. Naglibog na Ginoo nato. Tawa siya. Kaya na bitaw siya, di lamang ko managantaganda na o kanang manog, kanang supuhon dyan na siya kay di mo po rin sama ito hanga supuhon. Paggangan na kauna yung sign ng ilang mga maritis diha, basta kayo siya magiliw mo na. Basta kayo mo paggang ilang duha, magmaritis. Diya, daghang storya, mga magkarap-kanap na, mag-abot-abot na mga magdibatis laing relihiyon mo nang atong tigpakgang nilang duha da mo katawa raman po nas muduwa lang ang pakgangon wala gani hangi pakgang okay ang mga bukot kay lapo ko no ang ginagsan iba po kanong doon nga kay kaulihan o na karon ang pagkakupod sorry po kay kuan mapod kanang bitaw magsigita gup-gup gusto tayo muhasan dito tayo matulin kay gawan na gazang na terus gawas hinanap ako nga manghaob magbuna gyapon kay na malagiwan bisod pod manay relax sa kadiasod manang hilin sige kang dugub-dug mo na nga maritis na laman hinon ko karon nagmaritis na laman hinon ko. Salamat day ko. Salamat day po ko sa itong nakoy bagong nag-release ahang kuan. Kadan yun na sindulman. Santa Lucia ko no Santa Lucia. Sa taot ko diya Santa Lucia. Bayuan. Pag nagluto pa kaninguan kung panahon na. Kay
Ano man. October, November, December, mama na, iguan. Basta kay December, kapit na rin Pasko. Kapit na rin Pasko. Kapit na skuhan rong December pohon. Pero salamat liya pang niya po sa Ginoo. Aliyay, shout out din ko dihang Upaw Violet. Dika mas request diyay. Pwede jag kung kuno, suman langhoy, sumang kamote, sumang tiktik, saan man na, wala mas ladyo. Kaya mawalig buntis siya, nangala siguro siya, kita amat sa mga umihimo dari, labi na kong order. Luoy, daga po din na nga naglihin sa may kagraw, saan man nga liraman tas ladyo. Pero karon ka sa ni Tiri, basig na muli taga Manila, o may bawa po, dig na pa muli. Pero maghimo kong suman nga na, o mag-aeroplano naman, makaabot ko ng upaw. Makabot ko dito ng para ng bingka, budbud. Ito para buntag sa mula mo flight, makaabot ko diha, makataon. Pero problema, o muli, mangalagag Manila, o mag-tracking, hindi mapadadaan o nga na. So, padadag hilaw, okay na. Nangita kong tik-tik, itawat niya sa mga tik-tikan, mais. Nangita kong tik-tik, kay may mulagag Manila, pwede ram ng tik-tik, isa rin maghimo, kamaw man na siya, hindi, dadan lang magdahon, hinaob. Violet, dadan lang mga hinaob nga dahon. Og nay mula ka mag-tracking, masigang manghod laki suroy mag-tracking man na kanang kamote og bulanghoy og kiran na bihas tracking. Bangguron, paradan lang mga nagbangguran. Kore banggo diha. Santa man. Kaya basin kaloyes Ginoo diha ay mga December. Basin day pa og kanang brato ag ticket. Basin maka lepad ko diha December. Kaloyes Ginoo diha ay may makatigom-tigom mo para pang promo ticket karong maka anak ko diha kay mura magsige na sa handom sa pagkaon kay nga di ba japod lisod o di ba japod lalim magkuan kanang maglihi nga maghuna-huna og sa kanon para nasa una naglihi ko hala maging utlobo nagang dila di panganduzon nga di map may panganduzon nga di mo maabot kung tingod sa kawad doon. Alam mga tulubuhan nila, mawawa lang pagkangana. Murag-murag di ko matugang kasing-kasing nga maging sukaw nga magpada. Kaya nangibog. Saan taman na matulado. Pero ano nasan sa una nga. Nailak pa kung magnanasan ko galingon. Ang kagi sa una. Pagbuntis na rin ang dilito, may kaduha. Yan medyo ko na nga mukhaon ko kanang ngay atay sa manok ng sinugba. Ini mo lang ko sang bana sa unag. Nabaday ko yung manok kasi sigurin sa una nga. Labi si kag sinugba nga atay. Sabagod si jag. Naba kay manok. Sugba dihag na kay manok. Nanaan lamang ko sa una. Wala ko manduman nga naghihi ko nila mga nila niya dito. Di na dyan matuman ang mga huna-huna o kung sa'yo nung nagustuhan. Pero laman siya po ang gilihi kay nung lagi ng panganay, matutog panganay ko no buhong. Buhong ko ng panganay kay kung sa'yo jaw-jawon, tagaan man. Tapos mga manghod na, di na, sakto ko ng gihong programi nga, ang kamanghuran ko no may looy. Ang manghod ko no looy sa ingana kay sa mga maguwang bitaw, panganay bitaw maglihi. Panangga pa mga nasi mong bana. Kung siya gusto mo patunggahan pa ka. Pero di ay o katunas daghan, katunas kinamangho, katunas manghod. Nainon ka gusto, kanon mo nga, mga nanan nga magibog ka, hindi lang mga gabay mong tuwad. Mga na diya. Pero hindi ko sa una yung inahan kong nabakoy tuwad. Hindi ako nanan ko na sa una nga. Hindi ka nilaging maglita, bisag handa may manahanaan. At sa ring timing ko, lola nida, lolo, nga pimangga nga nagbura saya to dali ra mamunga nagbura maabot ra bisan to sa nga nga gusto ko mukha mangga tapos ang isuhang bana sa una
Ang mga buwan sang tigan nagtuturo mga 4 na kabuwan. Yung ko kami siya ikaw mangga. So bago na ba kay tuwad? Ang naglakaw po latos na ibiya sa timing ko na dito na di mangga. Kay mo lagi maglisa ni mananaan. Ari bitaw maglihi sa ni mananaan mo inon pangtatay matod pangtatay naginulit. Kay hali mananaan mo santap sa mga nalawin mo kanon mo nang aguban nga di na patunto di na matughan. Kayang nanay, wadi ko kadun nanay na sa una gumingon og mangibog. Wa. Pero ako sa oda, bisan to sa nga alami ka, pero mawala po sa nahuna mo labay ra nga. Kaya tong atay ang gidum tansud dugad to kala kasi matungot sa atay sa una alami ka atay sinugba ko da. Terus suka, ngala di ko dadto. Pero wag yapon to matughi, pero wa man yapon. Alos binon na tao man yapon to hang laki. Kay mo ta ngala ko kuan. Ngala ko atay sa manok monas karon hang mga nanaan dito sa upaw mura kog maluoy mo gid ko mo tong singkasing maghuna-huna nga kasi jay pangandodon nga gustong kanon nga di makaon nga di ko gusto nga di ko gusto nga pareha na sa una nga lagi ko pero santa man na mas lagi kada nga upaw maka agnay mauli ron sa kasal ni Tiri kasi nay mo balik ang igagaw sa misiddo di kong tumuli. Kung ako igagaw nga mularga, halamang pagpasidaan lamang ko daan, mapadako nila ako sa inyo ko kung mag-plano galing kay nga dumaglit si nga at kung si ko tagbo, magpadako na kong suman, magpadako na kong mga makaon, saan taman nga. Ayaw dyan ibalak nga si Roy mo balik, si Roy di man na si Roy mag-plano siguro. Mura man siguro na mag-tracking so wala karaban pero si Roy o si Dodo basin Maria basin ugmulit to wala mo tiyang paradaan pohon at laman diya pa pag nilam na imong kaikag pag nilam na imong kaikag lingaw na maglaing pagkaon kaya hindi ka magkonsisyon kaya ko sa kanan nadadaraman may mga hanaan kaya isang tamang na makalago magdala sa hayaw na ko yung mga himo-himo na rin mga tinda-tinda na lamang ko mag-video-video kay mananaw siya maluoy ko pag hapo nakakita siya nga nagbanggod ko bulangoy o kamutid ay siya lamig ko no taman las kay kag agwanta sa laman kaya basin mapadaan na kasunod adlaw kaya ibalahin noon bisag kinsan sa kapobrita ka atong kapobrihon na magyapon tay mahimo kaya karon magluto ko kuan magsuman tilit ko hinahinay ampula mo ko sinupaw nga kuan ko makatigum-tigum ko mamiso para makapalit ko promo para makalipad ko diha kay basin day promo pang December mo lagi nun nga maghinayang bitaw ko sa adlaw ko mahimo labi na uwan nara ko tudok-tudok nagpiri-piri ko sa kalan kinahog muna halam giri-piri ganiha ang humang ko pero wala mo laing mahimo masa pa nakatubang ni sa kamera kay sabi lagi wala bitaw puninguan makalangan tama tong init kay mag garaw-garaw tapos nang magpandong mag-jacket magkaho kani di man kay mag-slide ko ta para na ho kumuko mag-slide ug maglakaw-lakaw kumuko may slide dito maglakaw-lakaw kung ginagbay labi na karon pirada nako manungit ko basta-basta mulakaw gawas ug lapo kay hadto ko bitaw kanang may slide ko kay kumuko ko may slide kitong pagulo dito nang niyagi ba ko pong gipurahan madung kay nakasagang ko sang kamot subos ko community garden ko dingat to kay nagkuha slide ko kwarto sapan kung nanay nagtugali munang karon maglikay naman ko mag-uwan di ko magawas suri-suri kay lapo kay na kasi mag-uwan na punta sa bako na mo lagi ni nag-uwan jud taman adi undang bitaguan
Shout out day ko. Regards ko. Kamusta? Regards. Kamusta mo? Ma'am Siriol Rick. Kaintong. Kamusta naman ka, madam? Pagkado dito wata nagkita. Amping kanunay, ma'am. Pagkasa man ka wala ka nung urasa rong panahon na. Ma'am Siriol Rick. Kamusta mo? Ni Wilma Cabalo. Salamat ka ma'am sa imong pagsidig ng tao. Ni Pilisa Taghap. Amping kanunay diha ma'am. Pilisa Taghap. Sabihan ni Jet Mendoza. Kamusta? Asa man mo dapit? O kakibaw. Amping kanunay mo. Ni Lourdes Saladin. Kamusta po ma'am? Sabihan ni Lina Mendoza. Kamusta? Amping kanunay. O ni Charity Labs. O ma'am, lamig kamuti ma'am. Suman, ang sama kamu balik dari kaya hanggaman o suman kamuti. Kay ganahan ko nung siya sumang kamuti si Charity Labs. Ni ma'am Ginalyn Nelevera. Amping kanunay ma'am. Muga sa makadapit sa kalibutan. Kay Bobby Tugasa mo. Sige na mong lilis ang kuan. Daghan mo di man sa tagsaon o kapod-apod o pangbasa sunod na padanguban. Amping kanunay ugasa mo dapit. God bless all. Amping kay tatanan, amping tang tanan amping ta sa tibok kalibutan. Limutan sa tagsaon ug hingan amping tang tanan. Nagpunta Ginoo magaban kanunay nato tanang minuto tanang oras tanang panahon na giyo nato kanunay kita lang ta sunod.